what's up guys? Okay. Pimples ko but it's okay no. Kani ako ang vlog is exposure gid tanan, naanagid siya tanan. Balag gibugas pa ko ide. Ang bugas na nida. So kung makaganahin sa kung now, hawa na dito. Hawa na sa akong channel. Hawa na. Wa po ganahin mo. Wala po ganahin ang bugas sa imo. Hawa na. What's up guys? I am Carlo Luminay aka T-Boy and you're watching T-Boy's Vlogs. Kanang intro. So sa pagkakaroon guys, kaninga video nibalik na yug ko. I'm back. Comeback is real. So guys, ibalik na dito sa akong pag-vlog dito sa YouTube. Unya, wala ni abog man ng lens. Ay, ato sa limpyon. Wala gid gamit ba? Wala lang gid gamit. Okay, konti lang. Okay. Okay na. So, kaning adlaw guys is a throwback video which is nahitabo February 2, 2019 which is pista sa Cabadbaran City which is Tagkot Festival 2019. Ano na siya guys, as a vlogger. Wala, more vlogger. Kani guys, is ako na lang inarate noon sa mga nagpanghitabo dito kay ano, na ay 5 ka rason nga nung na vlog nga nahitabo. Unexpected nga mga friends nga mo na-meet dito sa BR, unexpected nga food, unexpected nga experiences kay niadto mig hanging bridge no sa Cabadbaran nga. First time na ako nakatug hanging bridge sa Cabadbaran nga pamilya na ako makitaan sa mga internet. Kani nga vlog inyo makitaan karon is mga katawanan, unexpected nga lakaw o unta na malipay mo. So, here we go. In 3, 2, 1. Hello! Kami ang guest ni Carlo sa iyang vlog for today. Welcome to Cabadbaran City! Okay, mo kuan mo hold. Welcome to Cabadbaran City niya karon. Ako silang dalhon sa ano, hanging bridge. Kaya ano hanging bridge sa Butuan? Uy, sige ay. Dapat ka nang kuan diha magsaysay, ka nang makapagali. Hanging bridge na na. Uy, gabi mo ba di ay? Oh, ala di ba? Abi ko kita rin mag-adventure ron na po nila yung tao. Featuring Sir Aplacador. Ding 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 ding. Diba? Parang squad lang si Sir. So mao na ang nahitabo guys. Nagkita namin sa akong mga friends sa balay sa akong classmate nga si Anmay. And then lisod po magtambay kami dito kapista man. So nilakaw mi. So nato mi og hanging bridge. Then kani nga footage guys is portrait siya because of lisod kay siya i-video nga landscape kay nakaw sa hanging bridge niya. Basig ni mahagbong ang cellphone no nga bag-o pa ning hinatag ni mama. Yate, mahagboy mo cellphone ba? Kaayo. Lalaman lang! Kaayo. Lang sa diha ano? Bahadlong ko. Okay. Dili ako ko na namin. Wala, naguna na si Carlo dito ta ka mag-videoan. Okay. Go. Uy, Diyos ko. Go na. Basti lang. So, namin dito ka man sa hanging bridge this Cabadbaran City finally. Nakanin ako. And, yeah. Wag. Gabigit siya kaduyan. So mao to guys, after atong may hanging bridge, so nag-vlog yapon may kauban sila Anmay. So mao ninyo makitaan una si Anmay, addition na din ako. So, nakalahutay namin sa hanging bridge. Walay footage, no? Kay mahadlok sila ng mga tagak ilang mga cellphone. Okay, so, karon namin dire sa Kauswagan Dike, gina-develop pa na siya. Nara sila, ching. Nara mo ko dire guest host, baka ako may taga Cabadbaran, whatever. So, mo ni, maghimo siya montage, no, sa among lakaw. In 3, 2, 1. So, how do you feel right now? I don't feel any pressure Right yeah, because oh my God, you know my family. You know, yeah. Oh, si Maris, kanang barkada na sila sa akong ate, Mr. Aplacador karon hawa-hawa. Tiring, Maris. Oh, sila na ang squad, dili na kami. Pwede na maliguan tayo. Pwede man. Basto. So yeah, dito ang kanang padong sa Kauswagan dyan na bridge there. So yeah, there's nothing really special here, but you know, it's how you appreciate nature. No? Awa palm trees. Away from noise pollution. Ja! Munang dili kayo. Amot, na part ako ha. Nangangamoy bagong vlog.
Yate. As a person who loves the environment, I'm not saying na we should not promote tourism or ano, but sometimes magod, we people bring the garbage, the destruction, the pollution, no? That's why sometimes dili ko ganahan na magsigig promote og mga tourist spot kay pag dagan na kay maadto mga guba, ano? Diba? Agree? Dili na siya Agree? sa Agree? Agree? Cebu, tanawang Cebu karon. Tanawa, Palawan, o daghan na nga gubo tong dili man na to i-stop, diba? Di man na to i-stop, pero dapat responsable ta, labi na kung magpaka-tourista. Dapat responsable kita. Nangangamoy bagong YouTube. Hey! Bohon. Charet! Nangangamoy YouTube channel si Anme. Ayaw kayo. Nindot kayo, mag-ingkod-ingkod rin niya. Una kasi mong mga sala. Familiar. Utang, mga sala, mga taong imong una nga pasakitan o mga taong nakapasakit nimo kung naguna-una mabot sila. I can't believe you are here. Finally, you're in command, but we made it happen! Wala pa, mga 3/4 Oh, 3/4 adili day, 1/3 panis plano ray. Oh, pero at least 'di ba nasugda na, makabalik na niya mo pohon. Fingers crossed, fingers crossed. Paano din episode 1 pa ni? So, Gab, guys, asa na ka Gab? Gab. So ni ato gidain mi sa balay nila Anme, and then na feel na ko nga nice kay siya dito kay ma-feel mo nga dugay na gid nagpuyo sila Anme dito, and then more kibali sila pinakauna nga nagpuyo dito sa Cabadbaran City. Oh yeah, nice kay dito kay bugnaw kayo hangin niya balaon sa kainit, dili gi ka maka feel og igang kay dagko lang bintana kay sliding door nga kahoy na gikan sa hanging bridge nato mi dito nakapahulay sa kadali kay nagwait mi sa Dagkot Festival street dancing. Nagtambay mi kadali dito sa heritage site. Ano heritage site akong giingon. Kuan mi dito sa Anme, and then ato na rin mi sa Dagkot Festival. Yeah. Hello mga guys, nandito pa kami ngayon sa Hong Kong Heritage Site. Okay, ancestral home. So yeah, finally niabot na jud sila diri sa among balay, no. Muna mong second spot. Finally, kanhin na gyud may. Sige, Mama Juniper may padungog-dungog ni Carlo na ko, no? Nga guys. So yung mga may di no. To. Nga permi ko niya ignon nga ano. Oh, finally. Kamusta ka hadan no? Dili na jud be guys, tanda. Naname. So karon guys, sumanamig tambay dito sa balay ni Ame, o imato namin dito sa lugar kung saan Nandun ang ghost ship. nandun ang ghost ship kung saan na dito ang Bibo nga lugar. MJS. So, let's do it. Una no, lami kay mig vlog dito sa padung na sa plaza no, kay dito may magdadto daw mag-start ang Dagkot Festival. Bayot, wow kaayo kay daghan ginagtan-aw sa amo napud si Dana, kani butang putang picture dibe. Kani si Dana no. Gabi pod, mapog foreigner tan-awon ingon ni Anme. Nya ako pod, nya mapod og taga India. Ang mga tao tan-aw gid sa amo tanan, kami nila Anme. Wow kayo. But still, as a vlogger dapat maayo ka mo entertain og tao, balag ka tan-aw sila sa imo, dapat mo smile lang ka. So akong gibot dito nag-smile lang ko. Unya wala ko ka vlog kay ngano na ko dito kay halos tanan tao mo tan-aw sa imo. Mura kay feeling artista dia. Artista. So mga to guys, ni ato din mi sa simbahan nga nanagkot. Ano ba gyud ang purpose sa pista? So, mo ni siya ang nahitabo. Iglesia Filipina Independence sa kuan sa Cabadbaran sa plaza sa sentro nila nga nadiri ang simbahan sa kipistahan. Actually guys, duha ng simbahan diri sa kuan. So kailangan mo duol jud yung simbahan no. Kay duha na gina ka simbahan ani duol sa plaza no. Gabi na gyud duha na simbahan. Gipa-feel lagi ni Senyora Candelaria gyud. So sa pagkakaroon guys, pagdagkot mi sa simbahan kay ano yung purpose? So sa Wakabalo guys no, impromptu vlog ni siya. Wala sa plano, wala sa content, wala sa timeline. Basta ingon diyan may vlog na, basta kay vlog na ni. So nangumpra na mong kauban no nga wala sa oras. So among vlog wala sa oras, iyang kumpra wala sa oras. Tanan na lang pros timing. Oo. Spontaneous ni siya. Spontaneous event. Eh bagi basta mga anak ang hunaon eh. Eh, pamilya nga gisuportahan. Basta kanang tapay kanang Ay bagyod. Kana ba na ba magtrabaho dai magdalakpan para sa anak dai. Ipaningot gid si. Ipaningot. So mao to guys, and the next ato is ni ato na din midibit so sa nag-street dancing dito sa unahan sa may simbahan kay dito man daw nagsugod ang street dancing. So mao ni ang footage, nag-video me.
So guys, nagsugod na daw ang Parade of Nations Kabadbaran. Ito na to. Mo dito guys, after ato nakita mi sa Dagkot Festival nga street dancing, ato na pud mi sa unahan which is kay Katormang is ka second contingent amo nakita, so ato na pud mi dito sa unahan para makita na mo ang first contingent. Wow, rapper na day kakaron Carl. Mao to guys nga nato na pud mi sa pikas, nilipot mi tuon na mo tong nag-una dito street dancing. So nya pag kauman ato guys is nato din mi dito sa may CSU dapit, CSU National High School. Uy, naasi ko ano? Second! Astilan! Lakas baka Jamaica flag nga mo ang iko ano yung paint oy. So, change location sa mi guys. Madto mi sa Pikas kay guot kayo. Inani gid ang feeling basta naka sa Cebu. Daghan kayo tao. Unexpected nga vlog, unexpected nga lakaw, unexpected tanan, unexpected. First unexpected. Kanay tag-charing-charing sa No, hapdos na gid siya. Ha? Naganay. May ugar mo good. Pura ra nagapdos. Mo open yung pores. Nag-clay must die. Clay Sa Stilan! Stilan! Tumali, tubo ang pimples na yan. Smile pod. Smile pod mo. Smile. Smile. Go, go. Wow! Dagkot! Wow! Dagkot! Magbabalot! Magsayaw na! Day! Kanang bibo na mo, day, brother. Kung wala pa siya pamilya, day. Beta na daw be? Smile daw be? Smile ba? So okay ba? Smile ba? Kadali ba? Panagsama mi dibi. Panagsama mi dibi. Smile ba? Ana ba na? Congrats Makmak. Wow! So guys, muna to ang performance sa mga contingent dibi sa Kabadbaran City sa ilang Dagkot Festival. So yeah, it's a wrap. Mga pagumana ba? So karon, isubuyo na mo ang Kabadbaran nga wala sa plano. Ay kalima na to. Wala sa plano ang pag-vlog. Wala sa plano ang paglaag. Wala sa plano ang pangumpra ni Maris. Wala sa plano ang pag-paint sa now, no? Nga ni hapdos ug kalit. Wala sa plano ang laag. Ano dagdagan ba ang Ang maiwet, single na Ang may, forever. dali, ang maiwit, i-dare. Oh, sige, 1, 2. Este nagsandal ko. Finish. Okay, kabalo na tayo si Anmi ang ulahi. So, yeah. Onya, unexpected kayo kay ano. Wala pa mi ni uli kini hapit pa mi sa ikaduhang plaza sa Kabadbaran which is to dito ang mga peryahan ug mauni ang nahitabo. So, say mo Dan, kaya Dan? Kaya na po, Dan. Kaya na rin mo Dan. Do it for the Sige vlog. na, Dan, do it for the vlog. Do it for the vlog yun. Ha? Kaya ha? Okay. Excited kayo ba? So, ato na mi. Saka na mi. Ayaw, sa tumo ito. Yes, at last, nakuha na gini ang dare. So, Ibutang sa bag, please. Isa. so mag-video guild ko. Paano yung mong naong at first, no? Oo. No!
Hoy, mag-ampo, di kisig panawag, di maong espiritu. Jesus is Lord. Kaya man siya ning dana, kay wala man siya choice na naman siya diri. So dahil sayang nga sakay sa sprinta dahil. Kalisod po dahil nga mulaga namin nga kami no. So lahi po kayo kung VIP mo O diri. dapat atbangan magkaya kami pa man joy tao diri. So kailangan magkulat mi. Pagdali mo diha bitch. Jutay pa na. Panagsara mi diri. Pagdali mo diha. Wala pa dayo. Oh my God! Isagit! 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 Makasagit siya ko! I don't care. Ay, bara to? Wala to, yeah. Round 2 daw. Dahil mission complete. Yeah. Pakpakan. So ako lang linawon guys no wala ko kadala og camera ato nga time kay because of nga nagduduha ko kung magdala ba ko or di because kabalo mangigo nga basta Dagkot Festival ris Kabadbaran muulan gyud na. So natinga ako guys nga pag adto na mo dito walay ulan guys lami kayo ang weather nga nakuan lang ko ba kay ang essence man gid sa Kabadbaran is dapat mag-ulan more blessing sa mga Kabadbaran nun. Mao matinga mo nga line ang pagka-video is Oppo to siya. Oppo na ko nga Oppo nga phone ang gigamit which is tong bagong nga gihatag ni Mama. Thank you kayo Mama. That's it guys. Nauman na gid namo ang Kabadbaran adventure with unexpected friends, unexpected plans, unexpected vlog, unexpected tanan-tanan. Expected nga nakuha na niya, na-achieve niya, no? So guys, maraming salamat sa pagtanaw guys ha. Thank you for watching. This is Kylo Luminayo together with And may hong and see you in the next Dagkot Festival. bye-bye. Mga to guys, thank you for watching this video. If you like more videos, don't forget to like and subscribe to my channel. Guys, kanang word nga subscribe, i-click na ninyo. O, daghan ka salamat sa pag-invite sa amo ni Dana and may hong ko sa Dagkot Festival o kay Ate Cara o sa imong family o kang Sir Aplacador sa pagsabay-sabay namo sa Atog Hanging Bridge. So guys, daghan kayo salamat sa pagtanaw ning video. Unta na ganahan mo og nya i-subscribe na ko ninyo aron what amoy labad aron lindot yung kinabuhi. So once again, I am Kylo Luminayo, Ekiti Boy. See you next time. Bye-bye. Text mo pag nakaabot na mo ha. Bye-bye. Thank you so much. Yeah. So karon guys, naabot na big butuan. From CBR, naabot na big butuan na. Kabalo mga nadagan mo eh. Gipang kahiun nami.